Hello mga guys, kuan nata karon sa Surigao no. Surigao Lunita ba. Lunita Park ng Surigao. Nata karon diri kay nagsuri-suri ta diri kay para malingaw ta. Mangita tag mga klase-klase nilang mga paninda mga guys. Tantawan ninyo mga guys ha. Nara ilang mga klase-klase mga paninda diri guys. Medyo daghan na kay ilang mga paninda ba. Kwarta ray wala. Pero kung nakay kwarta pwede na nimo paliton mga guys. O na mga dulaan diri mga guys. Kung ganahan mo mamalit og mga duwaan, ay daghang duwaan diri. Kung naay mga shades para di ka mabuta ka nang mapuling ba, mag-drive kag motor, palit kag shades. Diri mga plantito na, mga plantita diri mga guys. Kung gusto mo ngitag atsal guys, nay atsal guys oh. Amo ni atsal guys. Halang kani siya guys. Mga siling nga kuan, pwede na siya dia guys. Kasi klase na mo kita wag plantito. Kani limonsito. Gitawag nila agri dulce. Kasi klase na dito ta sa mga pukasil mga guys. Mga pukasil mga guys, gikan na sa loyong dagat dito sa kuan ba Dinagat Island, Siargao Island. Gihimo nilag mga burluloy mga guys. Na mga pukasil ni sa mga guys. Pukasil na ni sa mga white sand makuha nimo kuha nila gihimo ingunan ni di magamit yapon mahalin. Barato raw na mga guys. So para sa pista ng Surigao mga guys. Apil ka sinulog mga guys kani. Pwede ka diha magsayaw-sayaw ka na ba. Gamiton nimo. Guys, daghan kay klase-klase ng mga paninda no. So malingaw ka diri suri-suri diri sa Lunita. So mga buwak, mga burluloy ra diri sa Lunita. Sabi kabibo ang Surigao karon mga guys. Ice cream. Gusto ganahan ka kung kao ka ice cream guys. Sana pibigyan diri guys. Mamalit mo ka ice cream ka ng mango kay yellow ang color ba. Lami man ang ice cream ka ng mango color. So magulat na mga guys, magpalit tag ice cream ka pero ka ng puro yellow. Lami man ang puro yellow. Yellow man mango flavor ba. Si Manong apti kay mo takos ba oh. Apti kay na mo takos Manong. Oh, apti kayo no. Anad naman na siya anad. Sila doon, Maligya. Okay. So, shoutout sa tanan ha. BRP TV Vlogs lang to. Bayad sa isa ko. Malit may ice cream ngayon. Pangitaon na to kung sa kalami ang ice cream niya. Tora ko partner oh. Ang partner na. Kaon siya ice cream pero puro yellow. Di banat tagos ni Manong mga guys. Apti kayo siya mo takos ba? Apti kayo ang tawa. Apti ko. Ang masipyat segundo di na masipyat kaya ana naman iya man. Yan diskarte man. Kani mag-viral ni ron. Kaya apti kayo mo takos. So kamo kung ganahan mo magpalit og ice cream diri na anihara si Manong diri sa Lunita kon. Standby na siya diri. Dali ra kay pangitaon kay nakaitom t-shirt pa. Ato padili dito ako amuang gordo sa babae dito. Pagpila nga ice cream. Di ay mo rin na among order dili dito order na mo tong tulo ka bug na violet puro yellow man ang among order ang gusto na mo yellow ba. Butang ag violet to nang ngiya kay gusto ganahan siya violet ubi ba ubi. Di ba apte si Manong no. Muna yung mga sekreto sa mga ice cream tender. Dire na ni makita sa Lunita Park ng Surigao City ha. Ayun yung kalimtin ng iyang kuha na. Ang iyang ice cream. Kuha ni. So si Manong humanang serve sa atong ice cream ng order. So kano na nato. Yung lawan na doon sa kalami yung ice cream ba. Takos pa siya sa partner na ito. Diba mga guys, labi kayo. More na yung giani diri sa Lunita Park ng Surigao. Palit og ice cream ni Manong. Nakaitom ra ni siya. Anihara niyo diri nakaitom t-shirt. Walain na nakaitom, basta siya na. Mintra siya nga nagkaon-kaon patag ice cream mga guys. Magsuri-suri ta mga guys. Suruyo na to ni Intero Lunita Park ng Surigao. Kay ganahan ko diri kay medyo di kayo daghang tao dili para sa Boulevard. Ngini na grabe nang tuot. Sagol-sagol ra dito ang kwan. Ang tao ba. Grabe ka daghang tao
So diri sa Lunita medyo kuan ra kayo nang mild ra mild. Di kayo dasok ang tao ba. Okay. Dito talapit banda lang. Maadto ta sa monumento ng kuan ni Dr. Jose Rizal. Lantaon ta si Dr. Jose Rizal ang atong pambansang bayani. Siyempre gikural ko ng iyang kuan statue. Para di matumba ng kuan kaning Bermuda. So narang kuan statue ni Dr. Jose Rizal ang atong bansang bayani ng ating bansang Pilipinas. Nara diri mas nagapoy dagang tinda diri mga guys. Totoo suruyo niya dito mga sa mga ice cream kay lisod kining magyaw-yaw ta ba na pagkaon kag ice cream bugnaw kay baba. Dili may mga on guys sa atbang gyud sa statue ni Juan Dr. Jose Rizal. Para makita mo nato si Dr. Jose Rizal ba. Gata diri sa iyang atubangan kaon-kaon ice cream. Para di among kuan katedral ng Romano Katoliko. Katedral na muna dia. Dito sa Surigao. So dito po na banda mga guys. Ito mga dito nga banda guys, ang City Hall po. Mo City Hall na mo dito. Manguli na di may mga guys. Medyo gipulaan na may sursuro dito sa Lunita. Kaya sakit ang bagtak sa lakaw-lakaw. Ice cream rin lagi palit. Wala yung agyanan dia. Plus open din na dia. Angaw eh. Dito sa likod eh. O dihagi. Padre. Oh. Medyo nalipat niya ba? Wala yung agyanan dito. Medyo yung crossover ko niya kung mata ba. Kaya kung wala yung crossover akong mata, hindi may wala. Lunita pa, nawala pa. Angaw eh. Uli namin, kapoy na kayo eh. Uli namin. Ito namin dito kay medyo katulgo na ba? Medyo gabihin naman god. Kinahin na ita kaginod. Kaya ginindod na tamo. Uli na ta. Kumana matag suri-suri god eh. Pulaan na tag suri-suri. Gikan pa ganina. Pantod karon. Manguli na ta. Sakit na kayo sa pagtag sa lakaw-lakaw ba? Ano siya mga guys? Ano yung mga kuwan? Ano ito sa atubangan sa simple mga guys? Ada kong TV nila mga guys, TV ba? Bakan yun yung mga burluloy dari mga guys yung bigya. Batsin na ta guys kay yung katulgo na ba? So God bless, dili na lang takot ako. Dagan ko salamat. Oy, na data karon sa Mercury nga fit me kay nami paliton ba. Sulod mi dire karon sa Mercury. Mga mamalit mi kuan sa paliton sa partner ba. So kalimutan ko talaga. So paliton mo. Kalimot ka? Medyo nagmuhan ka kana maggatas ka advance ba nang pangkuan sa memory bitaw para di ka makalimot. Ito na klase ng gatas. So karon so nata karon diri sa kuan kay ko akong sawo palit sa kuan ang sa tong mga tambalaw eh. Okay karon guys nata karon sa security guard diri sa Mercury. Diri ko magpaabot sa partner kay nabay palit busy pa dito. Magpaabot na diri. So manguli namin mga guys kay nakapalit na akong partner og tambal. So wato namin. Di na ako mag-video sa panahon nga mag-drive kami mga guys. Kasi mga tumba bisin ba kulang palayo maluoy ang Ginoo. Kay maglikay ta ba. So bye-bye.